Ubay sa pagsugod sa panahon sa ting-uwan, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ni abiso sa katawhan nga dili usa mokaon og mga kinhason nga gikan sa Balite Bay, Mati City sa Davao Oriental sanglit dunay red tide toxin sa maong baybayon. Si Fatima Edris, ang director sa BFAR Davao, mibutyag nga ang ilang nakolektang mga kinhason sa ilang buhatan ni adtong Hunyo 8 nagpositibo sa paralytic shellfish poison nga nilapas na sa regulatory limit. Buot pasabot, tanang klaseng kinhason sama sa mga pansat, pasayan, hilabi ng mga lambay, dili na luwas kanon sanglit mao na sila ang mga filter eaters sa kadagatan. Gawas sa Balite Bay, duna say red tide alert ang giisa sa munisipalidad sa Mandaon, Masbate. Ang mga sintomas sa bation og paralytic shellfish poisoning mao ang paglabad sa ulo, pagkalipong, pagsuka o kaluod, floating sensation, muscular incoordination, facial arm tingling, facial paresthesia ug leg tingling o numbness. Matud ni Edris nga kung masinati na ang sintomas human mukaon og mga kinhason, angayang matambalan kini dayon. Gibutyag ni Edris nga luwas sinuon kanon ang mga isda, nukos ug mga lambay kung malimpyuhan lang og ayo ug kung mahimbisan kini og tarong ug kuhaon ang mga hasang o tinai sa dili palutuon.